Atong i-check na tay caller. Hello, maayong gabi eh. Maayong gabi, Sir Yuli. Maayong gabi eh, Brad. Hello, Oh. Sir. Maayong Aliw gabi ko ni eh. Brad friend. Brad Pitt ni Kalisay. Oh, maayong gabi, Brad Pet. Kailangan na nilang Brad friend. Mao man na right hand ni Brad Zok. Oh, So ako namunta na kumon kay ni. Okay. All the time ang radio ini kada adlaw mo pahimang no jud kanibang John 3:15. Okay. Those who believe no in God shall have an eternal life. Sa mga tanata. Ang sa mga ipasabot ining eternal life. Kaning mamatay ta mawana na o samtang buhi pata. Nya dili noon ta mamatay kay eternal man way kamatayon. Sa what you mean by this? Physically or spiritually ang ipasabot ni John 3:15. Oh, kay gingon man diha gud nga usahay confusing man ni god. Pirmi man ta kadungog ini, para magkumon pero lisod to karon. What do we mean by God? According to Saint John nga, those who believe in me. Tuo naman ta sa laban eternal life. Suppose to o magitan niya. Bot sabot nini nga isang tugutan ta kay mamatay man kita, there's common knowledge. Kay nito ta niya doon nagapon sa eternal life. What do we mean by that? Sa to pag makasata, dili na problema kay nito man ta. Bisa makasata kay nito ta niya, safety na ta. Maminaw lang ko. Thank you. Hey, Brad EYD. Salamat iyo, Sister Rilirpana. Kanang eternal life muna sa balang kasulatan sa Isaias 35 versikulo 10 nga everlasting joy, kalipayng way, katupusan. So muna nga ang muna gi pangandoy ginato kada usa. Pero kana imong teksto nga gamit sa John 3:15 to 16. Usa na sa mga kining gamiton nga tuo lang luwas na. Nya kung tuo ra ang yawa nagtuon sa tos Ginoo mapil sa to kalawas. Kibawt ang yawa wa mo toy kalawasan. Nasa Santiago 2:19, the demons also believe and tremble with fear. Ang yawa nagurug nagtuos Ginoo pero di sa maluwas kay sa Juan 8:44 kuan man kining tinubdan sa tanang dautan mamuno sa tan wa gyud modapig sa kamatuoran. Sa to ba kining yawa wa na niya ang chance nga mo tukuan ba kanang hinulsol ba og repentance og to sa magbasol kay ang kining pagbasol usam na importante kay no actual sin can be forgiven without sorrow and repentance on the sinners. So muna nga kinahanglan wa man na siya wa. So di gid siya maluwas nya tuo ra man ang yawa. So kanang John 3:16 ang but pasabot ana nga ang mutuo mong kabatong kinibug dayon. Kanang pagtuo mo ni hingpit nga pagtuo Santiago 2:22. Kay nanay buhat. Kay mo man ay tudlo sa Dios ni Apostol San Pablo nga usa sa mga sinligan sa Ginoo siyang suwat Pilipos 2:12. Work out your own salvation with fear and trembling. Palimpasugi ang pag-abot sa kalawasan uban sa kakurog kadlok. Sumaning kamot gyud. Unya, buhat og pagtuo. Ang kalawasan umaabot pa 2 Korinto 1:10. Unya Roma 8:24 gilauman pangkalawasan. So gilauman di ta mo ingon di nga with respect sa born again o baptist luwas na automatic. Di na masinsya ng kalawasan kay ang kalawasan matud pa sa Acts 14 verse 22 23 Sister Yuli, we must pass many troubles to enter the kingdom of God. Daghan tang kasakitan usa ta makasud sa giran sa langit. Matud pa ni Bishop Jolito Cortez ako nung duman nagwali siya nga ang taytayan nato padung sa langit muni mga trials sa pagsulay muni taytayan nga padung ta sa langit. So trials and tribulation are permitted by God since Cyril of Jerusalem.